Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Tawagan ako sa pangalan niya Claire. 28 na akong edad. 5'2" ang height, pution, ug gwapa kunuhay. Duha ra dami ka buok man nagsuon. Ako ang manghod, way lalaki ako ang maguwang. Medyo arangan amo ang panginabuhi since akong mama kay abroad ug akong papa kay seaman. Arangan lagi pero kulang sa pagmahal. Gadako dami sa kong kuya nga amo ang yaya ray kauban sa balay. Siya nasab ang nahimo na mong inahan sa panahon nga gasakit mi or gakinahanglan mig pagmahal sa ginikanan. Maong usahay makaingon ko nga bahala untag pobre, at least kauban ang ginikanan. Pero para raman sa ni sa mong kaugmaon, maong antos lang usab. Na ako'y circle of friends. Duha ka bayot ug 3 ka babae. Ako ang kaupat. Sila ang kauban ako permi sa kabuang og kasakit. Maong makuan sa gamay ako ang gaguol kung kauban ako sila. Ikaw daw makabarkada og likion og mga pangutok. Atong year 2019, bulan to sa January, na ako'y uyaban eh. Tawagon lang nato siya sa pangalan, nga Paul. 2 years na mi ni Paul ani, og stay strong among relationship. Maong pa-chill lang ko ato. Dayon one time, naara ko sa balay ato gapundo kay naa ako'y gigama nga reports ug kinahanglan na nakong i-submit pagkaugma. Sige nagpanawag akong barkada sa kuha pero gipasagdahan ra nako kay di ko ganahan nga madisturbo. Kay kinahanglan na jud kaayo nako ning moment. Nagsige nagring akong phone. Ug tungod kay nasungot naman ko ug unsa bagay toyoan nila, akuan na lang pong gitubag. Diniingon akong amiga nga si Sheena, nga hoy bayot, kinahanglan makakita ka ani nga drama. Tubagpod ko, ngunsa man na, kabalo ba ka nga busy kayo karon? Ayaw sa karon Sheena. Hingon si Sheena, nga sure ka nga di ka gusto mo lantaw ani. Nitubagpod ko, nga unsa man dyan na ba? Dayon ay gisend nga picture si Sheena sa akong messenger. Dayon boom, nangurog ako mga tuhod sa pagkakita nako sa picture nga gisend ni Sheena sa kuha. Kaya ang nasa picture, ako ang uyab nga si Paul ug naay kauban nga babae nga ga-holding hands. Gusto gyud nako silang makita sa personal. Mangunangutan ako kung aha sila dapit. Gadali jud kog sakay, dayon miadto ko dito. By the way, nagbanding di ako mga barkada except nako kay naa pa yun lagi ko'y gihuman nga report ug kinahanglan na kaayon na akong humanon. Mo nang wala ko kakuyog nila. Pila ka minutes ato naabot na ko sa resort nga ilahang giingon. Pagkakitaan ako sa kong amiga nga si Sofia, nangutana gyudan ko niya kung tinuod ba to ilahang gisend sa kuha. Nitubag po si Sofia nga yes, naa sila didto sa cottage. Nangutana ko niya, wala day siya kakita ninyo. Nitubag si Sofia, nga I guess walay. Nami sa last nga cottage gistay. Dahil si Sheena ang nakita ato giniha, diyon kaming tanan kay na curious man mi og the chika ba kay tinuod or not. But sadly, tinuod jud. Naa sila sa number 4 nga cottage. Sa moto nga naghinay-hinay ug nagtago-tago jud ko padulong sa cottage nga number 4 nga giingon sa akong mga barkada. While nakatago ko, nakit-an yun ako ang uyab nga si Paul, nga sweet kaayo sa babae. Ako ading gidayal ang number ni Paul. Itong una, gilantaw lang niya iyang phone, pero wala niya tubaga. Dayon iyang gi-cancel pa. Pero gisigihan yun akong dial iyang number. Mong pagkataod-taod, gitubag na niya. Nangutan ako niya kung asa siya.
Ningon pa si Paul nga naara kog balay baby. Ngano man? Nitubag ko nga, sure ka? Nitubag si Paul nga yes baby. Ikaw, asa man ka? Galantaw pa jud ang girl ni Paul while naghag sa iya. Ug dito na nitulo maayo akong luha. Ang lalaki nga love kay nako kay cheater nga dako. Nihinay-hinay din kog dool silang cottage. Ug ako siyang ingnan nga naa dinhi. Galantaw og love story. Makahilak gani kay sweet kaayo sila. Paswerte ba sa babae? Dayon nakita na ko ni Paul og na-shock silang duha. Ako silang giingnan nga congrats to the both of you. Dayon nidagan ko palayo sila ha. Ni action pa nagukod si Paul sa kuha og iya akong gitawag. Pero wala nako pansina. For what pa man? Siya ang mga binutbot ng istorya. Kabaga nagyud niyag no. Dayon abot ako sa kalsada og nangita akong masakyan. Pero wala ko'y nakita. Dayon si Paul kay duol na lang gid siya sa kuha. Og didto naay patrol car nga gapadulong og ako dayong gipara. Namahala na lang jud ko. Bahala na jud ni og magpabaga na lang ko sa akong nawong ani. Dayon nihunong ang patrol car. Nagpakiluoy jud ko sa pulis nga pasakyon ko nila. Og maayo na lang kay gipasakay pud ko nila. Moadto nang tako sa likod pero niingon ang pulis nga ari lang ka sa front seat ma'am kay hugaw pa ang likod. Namahala na lang jud ko og gi-open din akong door dayon nisakay ko diretso. Og didto nakaginhawa kog tarong kay nakalarga na jud. Nangutana pang pulis kung anong gahila ko. Nitubag pud ko, wala sir oy. Then nitubag siya, nga love life ma'am sa. Hamitando ra ko. Dayon ni katawa siya. Nakalantaw jud ko siyahang nawong. Pero ni smirk ra na siya paglantaw nako. O gibawi day nako kung paglantaw niya. Nangutana pang pulis, nga asa ko muna og ma'am, kay sa city pa biya ako. Nitubag pud ko, nga sa syudad na lang pud ko sir. Ambot og unsay nasud sa kong utok intawon oy nga sa city naman hinuon ko moadto. Basta ang naa sa kong nahuna, ganahan ko magpalayo. Gusto sa ko og new nga environment. Part sa moving on nga stage kunuhay. Gilantaw ko sa gawas while gadagan ang sakinan palayo kung asa na ko nasaksihan ang pag-cheat sa kong uya. I hate them. I hate this day. Nitulo na sa bakong luha. Gidunulan pa kog panyo sa pulis ug ako arapod nga gidawat. Nagpasalamat ko niya. Hingon ang pulis, nga ana jud na ma'am. Ihilak ra na hangtod sa mawala na ang kasakit. Naghilom ra jud ko ato nga time ug ako na lang pud nga gihilak ang tanan while gabiyahe mi. Ug naka-feel pud ko nga safe ug comfortable kayo ko. Kay siguro kay policeman akong kauban. Ug gipasagdan ra pud ko sa pulis while nagsigi kog hinilakay. Mga 1 hour pud kapin ang biyahe usa minabot sa syudad. Maong nakatulog pud ko tungod pud sa kakapoy ug hinila. Ningon ang pulis sa kuha nga naabot na ta sa city ma'am. Tubag pud ko, hala sir salamat kayo. Kilom-kilom naman di ay. Sige sir salamat ha. Haris ako. Padulong nang tako muna og nya miingon man nagkalit ang pulis nga ay ma'am Aisa. Pwede ti ka ma-invite og dinner. Nitubag ko nga ayo lang sir eh. Maikog ta nga nakisabay rabi ako nimo. Pero namugos yun ang pulis sa kuha og niingon pa siya nga hulata ko din ma'am ha. Mo out sa ako dayon na po ko'y ihatod dito.
Nilakaw din na ang pulis o pagkataod-taod lang kay nibalik karapodayon siya. Pagkato nga time, wala na siya gi-uniform. Gaway t-shirt tara siya, dayon naka-jeans og black og nakasapatos. Aha kaligi kay maikog man sab ako ang tattered jeans ani niya eh. Formal kay hang dating. Unya ako, mura gibugno og walo ka ring. Ingon ang pulis nga, tara na ma'am. Nisunod ra po dayon ko niya sa may parking area ug didto na ako nakita ang iyahang motor. Nangutana pa ng pulis kung okay ra ba daw nako nga magmotor mi. Mi okay ra pud ko. Og nisakay dayon ko sa iyahang motor. Sa mahalon pa kaayo nga restaurant ko niya gidala. Nangutana pa siya kung sa daw gusto nako. Tubag ko niya, nga makishare na lang ko siguro ni mo sir eh. Murag daghan kay mong na-order ba, basin di niya kakahorot. Nikatawaran na siya og niingon nga, okay ra ma'am, treat man ako ni karon. Murag nigaan akong gipamati sa gingon ni sir, nga treat daw niya. Kay sa tinuod lang, 300 ra jud ako ang kwarta. Pagkahuman na mong pangaon, kay nang-invite na sab siya sa kuha, nga manlaag sa dawmi. Nibalibad unta ko, kaso, namugos jud og ayo si sir. Mong nisugot na lang pud ko. Nangutana pa siya, nga gusto kag beer ma'am. Nitubag pud ko nga, okay ra pud sir. Kana lang kinagamyan ha. Sumoto nga gapalit siya, o gahulat lang ko sa may plaza, nga nindot man po di adto. Unya, paresko pa kayong hangin kay daplin man sa dagat. Taod-taod balik na siya. Nga istorya me. Dayon gapel ila siya sa kuha. Hingon siya, nga Oliver day ko ma'am. Ako ang gidawat iyahang kamot. Dahil nitubag ko nga, Claire Pudsa. Nice to meet you. Aha kaligi kay murag na ako'y na-feel na nakuryente sa pagdawat na ako si hangkamot. Pero wala na ako gipahalata po doy kay maulaw sabta. Dayon ga picture ko while gainom eh. Nangutana pa ko niya kung okay ra ba nga i-upload na ko ni. Klaro pa jud kay hangkamot nga balbons pero pution og lamion kayo. Unya nakasuot sab og relo. Siyempre nangayo ko dan og approval niya kay basin unyag masuko. Pero ni okay raman siya. Ako ada yung gipost sa Facebook ug ang caption kay cheers with someone. Naalan jud ko'y palaguton ato nga time. Ug pila lang ka minutes, nag-comment din ako mga bayuton og pangutok nga mga Jumegas. Mga yaga kayo. Ug mas nahugyaw ko atong nag-angry reaction si Paul. Nagkatawa lagi jud ko. Pagkataod-taod ana kanitawag si kuya nako. Ako ara sa mga gitubag, while naara si Oliver sa kontapan. Nangutana si kuya kung asa ko, kay niingon daw si Paul nga nisakay daw kog patrol car ganiha. Nangutana si kuya kung asa daw ko. Ni aksyon nagkasuko si kuya kay dili jud ko motug-an kung kinsay kuyog nako. Dayon nahunong ko kay gigunita ni Oliver ako ang cellphone. Ingon siya nga okay ra ba daw nga istoryahon niya ako ang kuya. Ako ra sa maghihatag ni Oliver akong phone. Ug sa una-una na ko ani, paktay na jud ko ani. Pero by the way, akong kuya kay policeman po. Ingon si Oliver, hello sir, mayong gabi nimo. Ako day si Oliver. Kauban ako si Claire karon. Ug nami diri sa syudad. Ako ara unya ning ihatod si Claire sa iyong balay karon sir. Pasensya na kayo. Tubag si kuya. Ikaw ni Sir Oliver? Si Clint ni. Igsoon ako na si Claire.
Nakadungog ko ani kay loudspeaker man ako. So magkaila di ay sila. Ngun si Oliver, ay sonda ni mo ni sir, bantog ra ang gidmog nawong ani niya. Tubag kong kuya, nga yes sir. Salamat kay abi kog asa na napaingon ako manghod. Yun si Oliver, ako ra niyang hatod si Claire sa inyo sir. Nito ba kong kuya, ngayon na lang na ihatod sir. Pahotela na lang na. Gabiin na pod kayo. Unya layo-layo pa mo ang balay. Dili pod ko ka-pick up na niya kay naapa ko'y duty sir. Dayon gihatag niya ni Oliver sa kuwang phone. Yung si kuya, nga sige na hinday, kay mo duty pa ko. Amping dira ha. Pag check-in lang usa dira. Nitubag ko nga, kuya, wala ko gadalag kwarta ba. Diningon akong kuya nga i-Gcash lang daw niya. Dayon gipalong na ni kuya ang tawag. Then horot na po namang beer mong nihirit pa kog one more bottle. More pa. Sumoto nga nagpalit na pod si Oliver pero pagbalik niya kay daghan man kaayo iyahang gidala. Nakaingon gud ko nga kadaghan ana sir. Nitubag si Oliver nga para di na ko magbalik-balik dito. Nakahurot jud ko og tulo ka buok nga bottle sa beer ug medyo tipsy na. Pero bisan hubog na jud ba. Akong panan-aw kay murag tulo na kabuok. So medyo nabaga na jud ako ang naong ani. Nangutan akong Oliver, nganong kamong mga MIU kay uwagan man kaayo mo sir. Nitubag si Oliver, taka Claire right. Dili isab tanan. Tubag ko nga, dili tanan, pero halos tanan sir. Tubag si Oliver, nga napaintawon ko Claire. Loyal kayo ko. Ikatawa ko ako siyang giingnan, nga sure ka na sir. Nahubog na jud ko ato. Ingon si Oliver, tinuod na Claire. Kay tuod man, imong uyab di ay. MIU dito. Pulis to? Tubag ko nga, yes sir. Police po to siya. Mong hate na jud na ako kay karon ang mga pulis. Tubag si Oliver, nga sure ka Claire. How about ako? Tubag ko nga, I can't say nga I hate you for now. Pero basin pohon, I can say nga I hate you too po. Tubag si Oliver, nga Claire, dili tanang police or MIU kay uwagan. Nitubag ko nga, pero unsa man ta ko nakita ganiya sa kong uyab or sa ko ang ex nga uyab. Tubag si Oliver, nga dili ko katubagan na Claire. Siya ray makatubagan na. Og perte na nakong hilakan eh. Hingon pa ko, nagihatag na nako siya ang tanan niya love. Asa ka ako gakulang niya. Nganong nabuhat to niya. Sala ba nga gihatag nako siya ang 99% sa kong love. Nihilak jud kog maayo ug iya akong gigakos. Na-feel jud nako nga comfortable ug safe kaayo ko niya. Walay kahadlok. Ug nigakos pud ko niya. Nigaan gamay akong pamati siyahang mga gakos. Ingon pa na si Oliver, ngayaw pala bighila, kay gwapa ka. Daghan pang lalaki sa earth, wala ta kahibalo nga naraday imong dawan sa daplin-daplin. Or basin ga eskwela patog nursery. Nagkatawa jud ko. Nakaingon pa ko, ngayate na. Ayasab nang nag-eskwela pag nursery sir. Disab ko mang lutas og bata.
ug nakatawa jud kayo ko. Daniingon si Oliver nga kanao, kagwapa man pag mukatawa ka ba. Pagkahuman na mong inom kay nisakay na mi sa motor. Kay gabi na kayo. Nangita mig hotel para maka-check-in ako kay murag 5 na kabo akong pananaw. Gabarag-barag intawon ko. May gani na si sir para alalayan ko. Pag-abot na mo sa room, gipahigda na ko niya sa bed og nananghid na sad siya nga molina. Pero ambot og unsay nasulod sa kong utok og akong giingnan si Oliver nga walay kiss dira sir. Lahi ra jud ning makainom ta kay makabagag nawong mansaboy. Abi kog baliwalaon ra niya. Pero nikalit na siya duol o gikisan ko niya sa agtang. Ako siyang giingnan nga maora to sir. Walay lain. Dayon gikisan jud ko niya sa lips. Hangtod sa nagkalalom amo ang kiss. Nagkainit. Og naghinay-hinay na siya nga nipaibabaw sa kuha. Lami agad. Pero pagkatod-taod, nihunong na siya. Ug nihunghong siya sa kuha. Not now. Pero maybe soon. Dahil nitindog na siya og ningon. Ngari sa Claire. Kuhaon ti ka dinhi sayo sa buntaga. Good night. Then kiss na po na siya sa kong forehead. Dayon nilakaw na jud siya. Sa mga to nga nakamata ko, ay nagsige na jud og vibrate ako ang phone. Og basin ako na sabning kuya nga nagsige og panawag, maong ako na lang gitubag diretso. Imbis lami pa kayo'y katulog. Wala na lang nako lantawa og kinsay color ato. Basta kay gidiretso na lang nakog tubag while gapiyong ako ang mata. Ingon ang color, nga hello baby, asa ka karon? Please paminawa ko. Nakabangon jud ko gahatoy. Ikaw kunoy nakadungog sa tingog si Mang Uyab. Ex di ay. Si Paul ang caller. Dali day ni sink in sa kuha ang panghitabo gahapon ug nikalit lang og tulo ako ang luha. Ingon pa siya, nga asa karon baby. Please mag-istorya ta. Nangurog ako ang kamot while gahawid sa kuang phone. Lami unta ilabay, kaso wala pa man day ni siya na impas. Ako siyang giingnan, nga unsa pa man ang dapat nato istoryahan ha. Baby. Ingon siya, nga pasaylo ako please. Kinahanglan natong mag-istorya. Tubag ko niya, nga karon di ay, gaistorya naman ta. Tubag si Paul, nga gusto na ako nga sa personal ta mag-istorya. Tubag ko niya, nga enough na Paul. Sakto na ako ang nakita kagahapon. Tubag siya, nga sorry na baby. Please pasaylo ako. Tubag ko niya, nga sorry si mohang nawong. Kauna na imong sorry. Unta nakatulog kang insakto sa imuhang pagka-cheater. Ug nikalit na nga murag nasuko si Paul og niingon, kay nga naman, gasalig na ka kay naa kay pulisa. Sakay-sakay dayon kag patrol car. Nitubag ko niya, nga FYI lang. Di ba pulisab ka? Nakasakay pod ko si mong patrol car. Pasi nakalimot ka. Tubag siya nga, ayaw jud ko buang nga Claire. Basin masumbagan ako ng tawhana. Tubag ko niya, nga hala, mao ba? Unyag makitaan pod na ako imong bayi. Ipang dasok ta mundwa. Okay ra?
Ug ngano man day og masakay og patrol car, magbuot day ka. Nagbuot day ko nimo nga imuha sab nga gipasakay og patrol car imuhang babae. Og nahilom siya. Ako pa siyang giingnan. Unya, nalipay na ka. Napasakitan ako nimo. Asa naman imong saad nga di ko nimo pasakitan? Tubag si Paul, nga sorry na baby. Please atuan ni siyang i-fix. Salaan ako. Pasaylo ako. Tubag niya, nga sakto na Paul. Sakit na pod kaayo ug imuha ng utrohon. Tama na ning kasakit nga imong gihatag dari sa kuha. Hay kabala ka, kay okay ra ko Paul. Tubag siya nga, please Claire, hatagi kog second chance. Ako siyang giingnan, nga tama na Paul. Gusto sa ako karon og space, so ayaw na kog sa muka, kay buwag na ta. Og diretso na nakog patay ang tawag, og sige sab siyag panawag og balik. Kay nasungot man ko, ako ang gi-airplane mode ako ang phone. Sayo pa kay sa buntag, og nihigdar akog balik. Nauna-hunaan to na akong mga panahon nga nagkauban mi ni Paul nga malipayon. Tinuod nga daghan kay mig mga happy memories together. Og nakahinomdom sab ko gahapon sa akong nakita nga naa siya'y kauban nga babae nga naka-holding hands pa og sweet kay silang duha. Sakit kay to para sa kuha. Lami kayo dili iginhawa tungod sa kasakit sa akong nabati. Lami kay manamparos og tao. Mura jud og itusok og kutsilyo akong dughan sa panghitabo. Walay kabutngan sa kaguol. At the same time, ang kalagot na ko ni Paul. Apil sa iyahang babae. Wala ko ga-expect ani nga klase nga relasyon. Abi kog loyal pod siya sa kuha. Kaya ang iyahang ipakita sa kuha kay maumang gihapon. Kanang super ka-caring ug seloso kaayo. Pero mao di ay kay iyaha dayang binuhatan. Ug nahuna-hunaan sab nako ang nahitabo gahapon nga nisakay kog patrol car unya nabot kog syudad ug gatagay with a stranger. Unya gihatod ko dinhi sa hotel. Tapos perte na akong kulba ug ulawa. Kay nakahinumdum ko sa akong giingon nga walay case dirasa. Aha ka jud lagi. Diretso na lang kog bangon og nidagan paingon sa CR kay maligo nako. Kay ingon ba siya nga anihion ko niyag sayo. Dugay sab ko naligo kay naa may bathtub dito. Ako ang gihilak ang tanan while gababad ko sa bathtub. Ang mga kagahapon nga dili yun ako makalimtan. Ang mga panahon nga kauban ako siya. Apan karon, lahi na. Wala na. Perte jud na akong hinilakay while naligo ko. Pag human ako dito, nikawas na ko sa CR while nagatapis og tuwalya. Pero na ako'y nakitaan nga lalaki nga gahigda sa may kama. Ako adyo nang gipitok-pitok ako ang mata kay basin gadamgo na pud ko. Nakapangutan ako sa akong kaugalingon nganong naa may tao dire o kung nganong nakasulod man siya dire. Og nikalit na siyang ingon nga good morning Miss Claire. Kumusta ang mga pagkatulog? Nakapiyong di ko gahat kay si Oliver man di ay katong pulis gahapon nga kung kauban gainom. Kasayo ba niya? Plano pa ganin ako mo ikyas kay maulaw ko niya pero unsaon man ni ron nga naa naman siya dinhi. Ni good morning na lang pod ko niya. Hingan siya. Nakoy gipalit nga sa nina ni Mudara. Pasensya ay na kung dili ka ganahan ana. Kay wala ko kay bawo ug unsa pa jud imong ganahan. Maong kana ara ko ang gipalit. Pero wala na siya ning lantaw sa kuha.
naa sa laing dapit ang iyahang mga mata. Tubag ko niya, nga salamat sir. Wala na lang unta kagapalit. Pwede raman ako aning balikon ako ang gisuot. Di pa man pod siguro ni baho pa. Ni-smirk ka na siya og ningon, nga Claire, ganahan ko og formal attire. Dili kay gisi nga jeans imong suluton. I-fix ni mong kaugalingon kay ihatod na tika si mong kuya. Tubag ko niya, ay no need na sir oy. Katuod ra ko muli sa mua. Ug usa pa, dili pa ko muli didto ug ari pa ko mo stay sa kong cousin nga naara man siya boarding house dere. So no need na sir. Salamat na lang. Abi dyan ako og buotan siya nga pulis, pero giahak man kay bation man og batasan. Guwapo man unta. Pero nitubag siya, nga ihatod dira lagi tika. Pagdali dira Claire. Sumotong gikuha na lang nako ang paper bag nga iyahang gibutang sa may bed ug nidiretso ko paingon sa CR para mag-ilis. Gayaw-yaw pa jud ko dito sa CR ug hoping ko nga madungog niya ako ang bagutbot. Bahala yun siya dirag hinuwa. Pero pag open ako sa paper bag, kay hala. Kanay sa white nga off-shoulder nga dress nga above the knee raman siya. Unya ang likod, kay pinaikis-ikis kayo. Ug dito ko ni katawag maayo, kay nadi ay panty nga lace nga white ug black. Napa-joy cycling. Sumato nga paghuman ako og ilis kay nigawas na dayon ko og nidiretso sa kong shoulder bag nga dala. Dayon while drawing ko sa kong nawong. Ningon si Oliver, nga gwapa naman ka Claire. Ayaw na lang pag makeup. Ningon pa siya, nga angayan kay ka sa dress Claire. Maong idunghay lang na imong buho, kayang panuhot nimo, sangko sa langit. Tubag ko niya, ngala sir, ikaw baya gapalit anino. Tubag siya, halagay. Kaya wala ko'y laing napilian kay kadali ko kay basin traffic kay Monday biaron. Nya mao pa may ga-open nga stall. Pero nagpadayon ra og lipstick kay busy kay ko sa kong nawong bahalag maghulat siya. Nangutana pa na siya nga, ang panty nga lace ka, sakto ra ba nimo ang size? Nakapanulon ko sa kong laway ug nahunong ko sa kong pag-lipstick. Tungod sa iyang gistorya nga pwede raman unta ang cycling lang ang pangutanon og sakto ra ba. Tubag nako niya, nice choice sir. Dayon ni katawa siya. Gidali ang tawa nako human og kubi-kubi sa kong nawong. Kay murag namula na akong nawong didto sa kaulaw pa. Sa moto nga pagawas na mo kay nanakay na mi sa elevator para mo naog na sa ubos. Ug sa dihang nakahinumdum ko nga wala para baday ko kabayad gabi. Unya wala ko'y kwarta. Nagdali kog tanaw sa kong phone kay ingon man ti si kuya nga iya akong hatagan. Pero wala joy ni abot nga kwarta sa ko. Pero ningon si Oliver nga humanan akong bayad Claire. Medyo nahawasan ko sa kong nadungog at the same time ay naulaw ko. Ingon ko niya, salamat kay sir. Bayaran na niya ati ka. Nahibilin maguto akong wallet sa mua ba. Tubag siya nga, okay ra Claire. Wala ko naningil ni mo. Dili sa karon. Ako siyang giingnan, nga sir, ayaw na lang ko hiyatot. Napaman ko ipamasahe po dere. Unya, di pa man ko muli sa mua. Hingon si Oliver, nga kinahanglan na nimong muli Claire. Nag-ingon ako si mong kuya gabi nga ihatod ti ka. Sumotongan ng lakaw na lang may padulong sa may parking area og nidiretso may siyahang white nga car. Sana all kay naay car ba? Og gentleman pa jud kaayo kay iyahang gi-open ang door sa my front seat og nisakay ko dito. Nakalarga na mong gisakyan nga car maong galantaw-lantaw ra ko sa gawas. Tuod man, bugnaw kayo ang sulod sa car. Kay aircon man kayo.
Mo daing pution siya og lamion kaayo kay aircon everywhere dyan siya. Nangutana pa siya, gitugnaw ka. Palungon na tong aircon. Tubag ko niya, pwede pahinayan lang sir. Ayaw lang palunga. Mura na ko gisulod og ref ani, basin taod-taod, maayos na ko ani ba. Nikatawara na siya og tuod, gipahinayan niya ang aircon, maong nakaginhawa ko gamay, kay di na ko mahimong ayson niya. Nangutana na siya kung asa dapit amuha. Nitubag ko nga, namura, mo insist nga ihatod ta, unya wala day katuod sa mua. Ako siyang giingnan kung aha dapit amuha. Ug ako siyang giingnan pod, nga sa may highway lang kumuhunong kay sudlunon pa amuha. Pero ingon si Oliver nga, ihatod ta ka sa inyo ha Claire. Bisan pag labangon pa sa painyo ha, or tabukonon pa nagdaga. Aha ka jud lagi, mong gipasagdahan ra nako siya. Chill ra kaayo siya nga gidrive. Kunya ako, kay nakaw tingin lang ko sa iya ha, kay maikog ta. Pero niingon jud siya nga, mahilis pud biya ako ana Claire. Mura kong naigpot sa kong gilingkuran kay nakamatikod day siya. Kaulaw ba? Ako siyang giingnan nga wala biya sir ha. Pero nikatawa ra siya. Ingon pa siya, okay na ka? Nawasan na kagabi? Nitubagpod ko, nga okay ra sir. Okay na ko. Tubag si Oliver, nga basin ganahan ka nga mag-shot tag usab Claire. Tubag ko niya, sa balay na lang siguro ko sir. Ug hantod sa naabot na may atbang sa mong balay, ug kinahanglan ako muna og ako siyang giingnan, nga dari lang ko sir. Kanara mong balayo. Salamat kay sir ha. Pero tubag siya, nga dili day ko nimo invite og drinks Claire. Una-una na ko, hala patay. Ga-joke rabi ako ganiha ba. Pero nakonsensya man ko motong ako siyang gi-invite o giingnan nga pasudlon sa balay. Abi yun akog mo balibad si Oliver. Pero bagaon man day siya gnaong. Nigawas man hinoon ug nisabay siya nga pasulod sa muang balay. Pero naapa lang ko sa gawas sa gate. Nakita na nako ang motor nga nakapark dito. Maong kabalikon kay ko. Sure kay ko nga kampol to nga motor. Ug naa siya sa sulod. Nakapangutana si Oliver sa kuha kung unsay problema. Ako siyang giingnan nga naa sa sulod ako ang ex. Pero instead nga mamalik me, gigunitan man hinuon niya ako ang kamot. Ug nanulod mi sa mong balay nga walay pagduha-duha. Ingon pa siya sa kuha, nga relax lang Claire. Ako ray bahala ani. Nangurog dyan akong tuhod kay gisugat mi ni Paul siyang mga kilay nga gaabot na. Napay mata nga murag kapanito nagtawa. Pagsulod na mo kay gikalit na kog bira ni Paul, ingon siya nga salamat sa paghatod sa kong asawa sir ha. Pwede nakamuli. Pero nakuratan jud ko og nakapangladok jud ko kay gibira sab ko kalit ni Oliver. Ingon siya nga excuse Brad. Pero fiancé na ko ni siya. Naajud ko sa tunga while gaistoryahan na silang duha. Ingon si Oliver nga fiancé na nako ni siya karon. Tanawa yang finger. Nag-propose na ko niya gabi. Ug niingon siya yes sa kuha. Nakuratan jud ko kay paglantaw na ako sa kong kamot. Kay tinuod jud nga naisingsing. Silver nga ring siya nga naay design nga infinity nga naay diamond ang tunga. Nakapangutana jud ko sa kong kagalingon kung anong naisingsing ako ang kamot nga wala man ni ganiha. Mura mag-magic ba? Dayon gigunita ni Oliver akong kamot ug gipakita niya ni Paul ang ring nga naa sa akong kamot.
While ako, mura ra jud kog istatwa nga gatindog. Dili jud katuo si Paul sa iyahang nakita. Ningon pa si Oliver nga pag-istorya mo ni Claire para sa inyong closure. Isog kay nagtinan-awan si Paul ni Oliver. Mura kog mabuang o ganong naabot may sa point kay ato. Og hangtod sa nagsinumbagay na yod silang duha. Nagdugo ng ilong og ngabil ni Paul. Apil pud si Oliver. Perte jud kong pugong nila. Pero wala ko'y nabuhat. Hangtod sa nilingkod dalang ko sa sofa. Og nihila ko og maayo. Akong giinan si Paul nga, unsa pa man imong ganahan nga mahitabo, Paul. Gipasakitan ako ni Mogtaman. Kulang pa ba? Tubag siya nga, tagaay kog second chance, Claire. Para i-prove na ko nimo nga love kayo ti ka. Nga di na ko kayang mawala ka sa akong kinabuhi. Kani nga time ni Dol na si Paul sa kuha og niluhod na sa akong atubangan. Sige siyag pangayog sorry og nagpakaluoy gyud nga magbalik mindua. Pero ako siyang giingnan nga unta agyo na huna nimo pag-ayo nga if mosulod ka ana nga butang kay maguba ato ang relasyon. Kabalo ko nga kabalo ka na. Og feeling na ko dili nimo deserve ang second chance, Paul. Motuo jud ko nga once a cheater, always a cheater. Tama na, Paul. Higugmaan na lang to siya og ampingi imuhang bag-o karon. Pero gigakos kog maayo ni Paul. Ug ako ara siyang gipasagdahan. Guston ta nako siyang gakson pud unta for the last time. Pero kabalo kong dili na pwede. Kabalo ko nga love gihapon kay nako siya. Pero di na pareha sa una. Kaya ko ang gibati karon kay ang sobrang kasakit. Sobrang pain. Mura jud gitusok og pila ka dagom makundugahan at tong ako na siyang gituklod. Sakit jud kaayo nga mag-let go og tawo, labi nag love pa kayo nimo. Pero padayon lang gihapon nga nagpakaluoy si Paul og nangayo siya sorry sa kuha og nangayo po siya last chance. Pero ako siyang giingnan nga engaged na ko, Paul. Engaged na kong Oliver. I'm sorry. Mo na siya ang mga last words nga akong giingon siya. Bisan sakit ug bisan dili tinuod, wala na ko'y pake ug nasakitan siya. Kay mas nasakitan ko pag-ayo. Nidol din na si Oliver sa kuha o gigakos ko niya. Diyan si Paul, nigawas na o nilakaw na. Sobrang kasakit o pain jud ako ang na-feel. O puslan man, nagkuha ko beer sa ref o magtagay na lang ko. Dahil gatagay me, ako ang gitambalan ang ngabil og ilong ni Oliver nga nagkadugo. Hingon siya, nga sorry Claire sa akong gibuhat kaniha. Tubagpod ko, nga okay ra sir, wala kay gihimo nga dautan. Tama ra po itong imuhang gibuhat, para dili na mogukod sa kuha si Paul. Tama na ang kasakit nga kung nadawat gikan niya. Gasiga rin kong tagay o gipasagdahan na lang pud ko ni Oliver kay mao man ako ang gusto. Sige siyag pugong sa kuha nga sakto na daw pero gahion man ko ulo. Mong wala yun siya kapugo sa kuha. Ug ako po siyang giapilan og tagay oy. Dawat raman pod si sir ug walay lipog. Nakahurot jud may tulo ka botilya. Mong nabaga na pod ang ako ang no. Ako siyang giingnan. Nakabalo ka, sir.
Gwapo kay ka, pero tubag siya, unsay pero. Ako siyang giingnan, pero naa na kay uyab. Unta, dili nimo siya pasakitan. Then ikatawa ko. Ganiha mang Godwell gatagay mi, nakita ko sa iyahang lock screen sa cellphone. Kay siya, ug naa siya'y kaagbay nga babae. Tubag si Oliver, unsay uyab Cleroy. Ako maning ate. Pero gitaasan ra nako siya kilay. Kay bisan uyab jud niya ba, ilimod pa jud. Pero perte ra niyang katawa mong gitaasan na sabna ko siya kilay. Ingon si Oliver, nga gasalos akong fiancé ba. Nagkatawa pud ko og maayo. Nayabag naman siguro ni siya. Ako siyang giingnan, nga joke rabi ato ganiya sir ba. Pero tubag siya, ngon say joke, wala na'y joke Claire. Nakulbaan naman hinon kog taman kay murag seryoso man kay siyag nawong, nga galantaw nako. Ug nakapanulon jud kog laway, kay nagkaduol iyahang nawong sa kuwang nawong. Ug ni kiss siya sa kuha. Nihunghong pa siya nga, pohon. Dayon ning lantaw ra gyud siya sa kuha, nga seryoso kayog nawong. Ug medyo awkward kayo, kay nipaduol pa jud siya maayo sa kuno. Mura na jud kog maliba, mong nipiyong na lang ko agi sa kahubog, nga lami na kayo siya halukan. Pero, una-una na ko, magpuyo sa ko, kay naap ako sa moving on nga stage. O gigunita niya akong nawong, og ni kiss siya sa kong forehead.